Alright mamigos, manguha day tag mangga dili sa likod mamigos. Saragod ka buok kay gilaway ko sa mangga mamigos piting daga na bungaw niya matagak lang uban nya usahay lain mo magkuha sad mamigos. Mao nga naka-decide sad ko nga magkuha sa kong mangga mamigos para mo tilaw. Isa lang gud ka buok. Naspaksi nagkuha. So mangita ta kuhit mamigos para makakuha ta na may dol-dool diha. Kauban gagmay pa. So ang mga dagko na unahan si babaw kanira makapuot na to tong kuhaon mamigos para makakauntag mangga bahala paho.